21 ka mga biktima sa landslide sa Dakbayan sa Naga, gilubong na karon yung hapon. Alang sa nung detalye, tumakauban live gikan sa Naga City, Siluan Mirundina. May? Bob, tungod sa dili na masingo nga baho na hukman sa mga kabanay sa biktima nga ilubong na lang ang patayng lawas ni ining 21 ka mga biktima sa landslide. Alauna ganihang hapon usa ka santos nga misa ang gihalad alang niining 21 ka mga patayng lawas nga biktima sa landslide. Tungod sa kabaho na nagsulob og disposable mask ang tanang mga nanambong sa misa, lakip na ang pari nga mibindisyon sa mga patay. Gikan sa simbahan, unang gihatod sa Naga Public Cemetery ang patayng lawas ni Adelfa Cabrera. Samtang sa Naalad Public Cemetery, gilubong ang 16 ka mga sakop sa Campanilla family, ang tulo ka mga sakop sa Lubiano family ug ang patayng lawas ni Raul Hipeta. Way kabutangan ang gibating kasubo sa mga kabanay sa mga biktima samtang nagsunong nga gihatod sa katapusang pahulayan ang ila mga kabanay. Matod ni Gina Largo, iyaan sa magsuong Campanilla nga nahukman na lang nila nga ilubong ang patayng lawas sa pamilya sa igsung si Ginesa bisan pa man kun hangtod karon wala pa igkita ang patayng lawas sa 8 anyos nga si Jaswell Jiv. Tungod kay sagad sa pamilyang Campanilla na nadugta na ang mga patayng lawas dihang napalgan sa mga rescuers, busa dili na masingo ang baho. Atong paminawon karon Bob ang tipik sa atong interview kang Gina Largo ang iyaan sa mga batang na biktima sa landslide. Ako panawagan nga may tag makuha na nilang usa ka pagumangko na ako para magiusa na sila didto. Bob, aniya kita karon mahimutang sa tennis court dinhi sa Naga proper ug kasamtang ang gipahimutang karon kining unom ka mga patayng lawas nga gihaya karon dinhi. As of 2 PM today, 51 na ang gideklarar nga patay, adunay na po nga injured ug aduna pay 45 nga missing. Apan ang katunguban nga napalgang patay na giproseso pa dito sa punerarya no together with the NBI. Samtang panawagan karon sa Mayor Bob alang ni adtong mga pamilya nga nawad-an og mga mahal sa kinabuhi nga nagduda sila nga posibleng na biktima sa landslide sa pagpakisusing adto sa Incident Command Post diha sa Val 2020 Hall dinhi sa Naga proper aron didto makuhaan sila og swab samples ug matandi kini sa mga patayng lawas nga beyond identification na o katong mga patayng lawas nga nangadugta na. Ug so far Bob mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Dakbayan sa Naga Bob. May, nagpadayon gihapon ang wapang nila gi-downgrade gikan sa Search, Rescue and Retrieval Operation ngadto na sa Search and Retrieval Operation kay hoping nga doon na pa'y nahibiling buhi sa ilawom sa yuta, May? Okay. Actually, Bob, gi-clarify na ni Mayor Christine Siong matod niya to appease the family, especially kato mga hopeful pa kaayo nga doon na pa sila yung mga pamilya nga posibleng buhi pa nga ma-recover mo nang ilahang gitermino karon sa ilahang gibuhat mao nga search and recovery operation. So doon na, nagpadayon paghihapon. Ang katong report ni Kapusong Alan, doon na mga rescuer nga gipadari to habig sa sa sitio Tagaytay, May, kay murag napasagdan man ang concentration sa kining rescue dito man sa sitio Sindulan. That's right, Bob. Actually, dako-dako na ang area no nga ilahang na-cover. Last weekend, nasulod na to nila katong dapit dito sa may sitio Tagaytay nga medyo dugay kayo siya nahatagan og atensyon tungod sa kalisod sa dapit nga masaka sa mga rescuers. Thank you so much, May, sa imong live update.